Welcome! This is Abby and Joy, inviting you all to our world. A positive space where we can hopefully inspire, empower, and grow together with optimism. Hashtag truly Maka Proud! True wealth dili makita sa gawas lang kundi sa kung unsa ang nagpuno sa imong kasing-kasing, kinaiya o kinabuhi o kahulugan. Welcome! This is Abby. And Joy. And for our today's episode, how to be truly rich in life and not fake rich. Perfect ayo. Wow. Wow. Unsa makaday? True rich or fake rich day? Fake rich, Miss Go. Grabe. Chala, joke lang. Joke lang. So, unsa man ang, because we're talking about, you know, rich in life. Daghang siya definition. So, how to be truly rich means to you beyond money and possession. Like, unsa sa imuha ba ang tinuod nga bahandi? Bahandi. Kuan siguro ang ako naong yuta kwarta kay especially kuan man gyud ta kanang kinahanglan man gyud tag kwarta every each and every day kay tanan nato diri kwarta man pamamalita kwarta but it doesn't mean to say that even though if you don't have a lot of money you cannot be truly rich in life kay naa man po tagingon nga intangible rich. Ang tangible kay kanang magunita nimo ba like sakyanan kanang kwarta as what I've said balay kanang naa gyud nimo ba mga alahas pero naman po tag gitawag nga lain nga rich which is intangible rich butang tag good relationship good health kaba mo health is wealth jud baya like makaates gyud ko ana working as a nurse. Wala uy, bisan pag unsa ka kagwapa basta mail ka or naa ka sa ospital kay wala jud. Kana pa lang daan truly rich in life na kay ka og na kay good health ana and at the same time kanang you'll be able to kana ganing na kay peace of mind. Kanang peace of mind gyud karon no kay very kay na siya very luxury na gyud kay na siya and if you have that kind of kanang let's just say rich kanang rich na kaaba para nako ha mo nang makaingon ko nga truly rich ka sa life ug na kay mga inana nga mga butang nga dili mabayaran og kwarta. Correct. Tinuod gyud day. Ikaw day. To add lang po day kuan siya kanang it's as you mentioned no it's not all about money. Rich in knowledge. Mo lang ako ikaada kay na sulti naman ni Abby. Rich in knowledge kay bog yun na one thing nga stuck gid sa akong mind no kay dibi ata dato growing up. So sakto lang kanan nga nagtrabaho gyud ba kayod gyud for us to have a better education. Kay mao man gyud na ilang ginaingon nga ang edukasyon gyud ang ila daw mapamana sa amoa nga di makawa sa mga tao kay mo man ay tuli mo or sabanang kanang sobrang Bisaya sa to basta tool nga imo magamit moving forward for you to become kanang mo asenso sa kinabuhi. Correct. Mo na. So for me knowledge education is also kanabang what really means for me to be rich. Yeah. So day since nagstorya na magyud taon sa ning not just possession but unsa gyud what truly rich mean to us kay how do you differentiate between kanang fake rich siya or genuine fulfillment like kanang giunsa makatabang ang pagka mapasalamaton or magpakumbaba ba inana nga sense ba so man nimo pag-distinguish ay kani siya or kani sila kay naningkamot lang nga fake it till you make it pero kani sila nga mga klase nga mga values or tao kay tinuod gyud sila nga rich gyud kuan day kay kanang namagi mga dagan story nga rags to riches ba nga story di ba nga gikan sa kanang kapobrehon tungod sa pagpaningkamot kuan kanang asenso sa kinabuhi na dato unya kanang still na humility still humble and still matinabangon sa mga ubang tao gyapon for me that's real nga richness kay for me
gihatagan ka og blessing sa Ginoo to share your blessing to other people. So that sila pod in the long run maging maharuhay sa kinabuhi pod ba. Oh, whether through helping sa education, sa kanang kung unsabay funding, sa kanang kung may plano magnegosyo, even little things nga maka-provide sa ila sa pang-araw-araw nga kanang kasi na gastos ba, or even providing work. Oh, maupod na siya sa ako for me ha, ang true kuan, riches nga dili ba mo flaunt. Dili mo flaunt nga kanang makuan gyud mo siya nga dato gyud siya at the same time kuan siya kanang nagyapon siya humility, nagyapon siya kanang gratitude towards other people. Na namo giuban nga na generational wealth kanang born na gid sila ba. Hello, shout out. Born na gid sila naa na gid sila kuan, naa gid sila kanang Gipamana. Pero uban gyapon kuan gyapon sila day kanang humble gyapon, nagyapon humility kay mao man ang upbringing nila. Namo giuban nga kanang makalitan og dato. Unya splurge gastos diri gastos balik ra gyapon. Unya wala bay ka na bang plan in the long run. Unya pagkahuman kuan dayon kanang mobagsak ka gihapon. Unya na puy uban kanang mag-scam nga kanang bang involve ang money. Unya pagkahuman invest mo diri kay tagaanta mo triple inyong return of investment. But kayo. Sila ra day madato nya pagkahuman ang ilang ang nag-invest wala di ay. So mao na sa ako nga kanang fake rich good nga kana bang pretentious nga madato tungod kay sa kwarta sa ubang tao. Ikaw day, what do you think? Murag nastorya naman mo tanan, charot lang. Bitaw dapat gyud kay istorya dili kuan kanang para nako no, ako ma-distinguish between fake rich and really truly rich people. It's not about all about money itself. It's about being able to kana ganing akong nabantayan ha, if you're truly rich in life, you don't need to brag things and you don't need to prove to people that you are truly rich in life. Kay makita na nila you speak, it speaks itself good kanang mga tinuod nga dato. Dili na kinahanglan nga kanang kanang dili sila dress to impress, dili sila kinahanglan nga mo brag nga ingon ani mo kung na-notice ang mga fake rich man good kay they spend money to dress rich, but truly rich people they make sure that they don't need to do that because once they go in that kana ganing mora pa lang sila sa room, mo speak nag-volume nga ay tinuod gyud ni nga tawo kay iladog gyud ni nga tawo. Kay I think ang truly rich nga tawo manggod kay nakuha na manggod niya ang dignity, nakuha na niya ang kana ganing trust sa mga tawo nga ikakita pa lang ana respetado and kanang respect gyud mo ginako mabantayan basta truly rich ka nga tawo maunay usa sa edge kung truly rich you ka kay well respected kay ginabuhat man nimo ang tanan and you don't need to compare yourself to others man kay para nimo ang imuhang journey ang goal sa mga truly rich nga tawo kay to focus on bettering theirself day by day. They don't compare their achievements to other but they compare their achievements to their achievements kung unsa pay mabuhat nila ilang gi-compare ilang old self ba to their new self. Mara kung mabantayan nga truly rich in life po daghan po kog mga kailang nga na generational wealth po. Shout out and kanang dili tanan ha pero mostly sa akong kailang nga kana ganing naswertian sa kinabuhi kay may kay mo invest ang ilang mga kanunuan no kay kuan very simple ra kay na sila. Pero pakitas kwarta kay daghan kay kwarta pero dili na nila ginabrag ay daghan ko kwarta or ko anak ko kay ana kay usahay manggod ang rich nga tao kay secured manggod na sila secured nga dili na sila kinahanglan mo prove sa ilang worth sa laing tao ba which is ang fake rich kay mo lagi lang gingon nga la maning kamot gyud nga mo brag maning kamot wa koy against anang kanang magdamit kag branded inana go for it if you can afford it then go for it pero if maapektuhan na ang
nanay maapektuhan na imong finances in the expense of doing that, then that's you faking it. And bati man na kay na long run di man siya sustainable. Fake rich is not sustainable, where truly rich persons are sustainable because they have kanang assets manggod, they have assets and they work hard in order for them to kanang instead of working hard for pila ka years, nag-work hard sila for kaninga years kay para na sila freedom kay ay ako nabantayan kung truly rich ka kay dili na sila ingon kwarta-kwarta lang, ganahan sila, naa sila time mobuhat sa ilang ganahan, whereas kung fake rich ka kay wa kay choice, kay nahanglan ka mo trabaho, kay kung di ka mo trabaho mo kay kwarta mo na siya kung nabantayan ba. Pero You have your own time. You have your own time. Ang ilang man kung gikuan na nganong ganan sila madato kay ang ilahang freedom, ang ilang time nga they can do whatever they want ba. So mao na siya. Akong na-notice day. So how important pa no is humility and gratitude to increase your sense of wealth? Very important siya kay kuan manggod kanang you cannot appreciate life if you're not grateful for all the things that you've done. Kay if you're not grateful, you won't satisfy yourself because you want something. You compare yourself to others, as what I've said. If you're not grateful, you always have something to complain about your life. You always have something negative to talk to. Kung grateful ka every day, imo na siyang gina-practice every day, kay you will be more aware that you are truly blessed compared to those people that are those people or other people ba. Humility pinaka-importante gyud na. Mo nang giingon sa Bible ha, the first should be the last and the last should be the first. Kana pa lang daan speaks volume na gyud na nga. Kabalo mo guys, mulahutay gyud mo og naamoy humility sa kinabuhi. Kay ang uban man good, like for me, naka-notice gyud ko ana kay working not just in healthcare itself, working in a job like you are right now, call center ba mo, kanang business corporate ba mo nga job or ingon ana. Manotice man gyud na nimo basta ang mga tao nga nairanggo na no, they tend to be consumed with their pride ba, that they tend to be above others, where in fact it's just a job. At the end of the day, outside your job, we're still the same. Pero raga po tagisuduhan. Pero haga po tagisuduhan, pero haga po tagtai day. Pero bahog raga po natong tai. So ana ba, bisag kung unsay treatment nimo sa imuhang manager, same imong treatment sa mga housekeeper, same imong treatment sa kanang mga security guard. Ingon ana ba kay we all are human, and if you practice that kind of humility, then for sure you will be more kanang fulfilled in life. Kay wala man kay pride. Kana usay ang pride manggod usahay kay mo sod nas utok ba. Ayaw gyud na isod ninyo sa inyong utok kay at the end of the day manggod kay di siya sustainable para nako labi nag-living abroad here na learn gyud na nako nga kanang ang mga tao kay dili makatimaan sa title or dili makatimaan kung unsa ka nga ranggo, di timaan how you made them feel. And if you made them feel kanang welcoming ka, you made them feel nga uy friendly ka, ana ba, not to the 10 nga grabe na jud ka over na jud nga kanang feeling close, pero respect nga friendliness ba kay nindot siya sa feeling kay kanang makuan ka sa tawag tan-aw nila sa imong gaan. Ikaw day nganong importante man gyud kay siya karon ha nga panahon ha nga we're in social media, baya ha nga tanan na lang butang sa social media nga ana ba online to add lang day kanang kinasulti naman gyud nimo siya kuan kanang magiuban nga nadato lang feeling nila they're above kanang sa uban ba. They feel superior, they feel nga because they're feeding their egos nga ay kanang they can manipulate others. Okay, I am dato, I can do whatever I want, I please. Pero wala na ginahuna sa uban nga ang imong kadato, imong kanang blessing nga na receive is wala na nagikan sa imuha.
hinatag na sa mo sa Ginoo to use it to share it to other people. Nya di man na pud na nimo imong mga kabtangan, imong mga Correct. sa pa na material possession madala nimo ikamatay nimo. Correct. Mo ra gyapon padungga either i-cremate ka or adto ka sa 6 feet under the ground. So use your possession or your wealth or your knowledge baron to elevate other people. Kana bang kuan gyapon naagyapon ang sana magmatinabangon imong humility, imong kuan kana bang wa gyapon mawala ba despite kaya magawa nag-start kuan kana na okay pa kaayo and then when they reach the top of you know the pyramid nalimta na siya. Mausab na uban nga di ba na maka dong ka sa uban storya ay nadato lang na usab na. Yes. You change. Nindot man ang change, pero change is constant. Pero if you use change for you to become a better person, lovely kayo. Perfect kayo. Bless pa ka ni Lord. Correct. So, how important nga since nagstorya man gyud gratitude and kanang humility no, how important sad nga na kay relationship and character in definition sa pagkadato ba, like example unsa ka importante ang relasyon o kinaiyan nimo kung truly kanang rich gyud ka nga tao, truly rich gyud ka nga tao. Importante kaayo siya nga kanang i-maintain gyapon imong good character kay at the end of the day, wala ka madato on your own. Nadato ka tungod sa tabang sa ubang tao. So, dapat i-acknowledge pud nimo, i-appreciate pud nimo nga naa ka sa sitwasyon kung naa ka, dili lang kay because of you. Tungod sa tabang pud sa imuta, sa ubang tao. So, dapat, ikuha pud nimo sila, kana bang sa tawag ana sa Bisaya, kanang i-appeal pud nimo sila sa imong success. Diba? Correct. Mo na siya, kaya ako, kanang if ever man good, no, I would kanang share it, kuan pa kag charity, kay ang importante man good, you don't build wealth because you want to have a lot of money. You want to be rich because you want to build a legacy. Nga kung mamatay man ka, matigok man ka, ang imong generation behind you will still remember you. Nga ay mao day ni si kuan mao din imong lolo, mao din for example mao din ni si kuan si Avi kanang kuan marinumdum man sa si Avi maayo kay na nga tawo kay nakapatabang na og eskwela nako makahuman og eskwela ana tungod sa iyang kuan i-share niya iyang kanang blessing sa ako nakapahuman og eskwela so kung dili tungod sa iya kani si Avi nakapatukod og hospital kay ana. So daghan ang naka-benefit sa healthcare kay nakapatukod og ana ba those kind of things kay you use your wealth for the benefit of others, to share your blessing to others. Correct. Mo na malimta na sa tao nga dato man na siya niya. Wa man na siya gibuhat. Hakog man kaayo, di man mangatag ana ba. Ikaw day. Bati siya. Kuan murag same rasad pero to add on lang pod kay kuan nindot jud i-build imong character, not to build your character just to brag on nga ay ako dapat respetadon gyud ko ninyo kay kandidato ko nakaya na buhat ni nako na from rags to riches kana bayay uban dili man tanan rags to riches baya kay humble gihapon. Naagi uban nga nakuha na gyud kay kanang na may prestige sa ilaha, na may privileges sa mga privileges nga wala nila na achieve sa unang nga karon tungod kay well known na sila kay na sila yung mga privileges that they tend to forget where they came from. Mao na usa sa character dapat gyud ka surround gyud kag mga tawo nga kanang dukol yun mo permi nga humble ka ba mo nagitawag nga surround yourself with people that really help you to grow and not really to help you kanang be negative or ganing hinilas ba kay usahay kung nanakay privileges nanakay prestige usahay malimtan man to nimo ang imuhang mga core friends ba where in fact sila dito ang mga tao nga that keeps you humble along the way
and then ana ra na nimo makuan nga wahin ng tanan. So ako para nako kay very important good ang good character, very important sad ang good relationship kay if you build good relationship, the people you will lead by example man good. And as you lead by example, you will be fulfilled in life because naamang kay purpose. Kana nga purpose is to help others. Mo ba yan ang giingon na God will give you more because He knows that you will serve more to others. You will be abundant because you are giving out of overflow or out of out of generosity and not out of obligation. Kay nabayay uban diha no, like manotis na nako no, muhatag lang kay para lang gyud kanang sorry to say ha, kay disclaimer lang, sorry to say kay para lang gyud ingnon sila nga maginahatagon sila, pero after that camera, after all that kanang camera, wala bati gay kayo sa batasan outside camera. So dapat dili gyud always kanang feet on the ground gyud ka ba, kay di ba sa Bible gani si Jesus manggani kay nagkuan manggani sa mga apostol, iya manggilimpyuhan ang mga tiil sa apostol nga kana palang daan nga act of kanang humility ba. Siya mangganiha nga Ginoo na how much more nga kita nga hinimo ra niya. So murag nagsalmo diri. mura tinuod kay kanang kay kanang like kanang mahinumduman magud ka sa tao good kung unsa ka kamaayo, dili man tuod ni makita sa uban, di man tuod nimo i-brag sa social media, pero most people that I know that have purpose in life and that they really stay humble and focus on good relationship with people are the ones that are fulfilled in life and the ones that do not need to brag on things and do not need to prove to themselves that they live a truly rich life. No? Happy and contented sila sa life kay for instance manamog ubanday nga kanang mo as you mentioned ba mo muhatag sa mga nay camera out of kanang para kuan ba kanang views pretentious ba nga makuan ko pero parang okay muhatag ka pero ma-question magud ang imong kanang sincerity ba. So kung muhatag ka with all your heart kay muhatag kay mao man na imong gusto ihatag kay nabang naagi kay free will kay makuan magud nimo ang intention man good kung naikuan. So hatag ka balag walay tao nga nakakita kay at the end of the day ang imo man gi-please o gi-glorify ang Ginoo. So tinuod so kuan siya day kanang sa may habits or mindsets that can help focus, for instance, lasting richness instead of like fleeting appearances for you unsa man siya nga kanang mga mindsets no kuan para nako or habits nga will really truly make you rich is kanang kuan be contented in life. Kita usahay wa man tay wag gyud tay kakontentuhan sa life na ay bag-ong phone ikaw kuan balit na pod na ay bag-ong kuan kay kuan magutan na we live in a life right now, sorry to say, but we live in a consumerism life nga. Dapat, kung the more gadgets you have, the better. Ana ba? Murag maon. Dapat latest good. Definition nga, ay, dato ka na, bagong latest na iPhone. Dapat latest good. Ana, para nako, murag, kahinamdum mo sa una when we were we were still kids at that time. Simple lang ang life. Walay social media walay ka ng kuan. Malipayon maganita ato nga ang TV ra nato bisag hapakon to na kong TV o antina pa di ba? Malipayon man ta ato uy ana gani. So kanang those kind of ganing contentment ba. Mootoy murag nawala karon sa akong nanotice kay dapat gyud kanang bag-o which is dili para nako kung inana ka nga kasi nga tao learn to reevaluate yourself. Kay in the long run dili siya luoy kaayo ka kay sige kag keep up sa society ba then ma-feel lost ka, not just ma-feel lost ka, ma-financially stress ka kay trying to keep up on social norms. Dagang kautangan kay ang point ra man na like example ang phone lang kaniya ko karaan nagikay na ko nga phone
kung ang purpose sa phone, makatawag ka, maka-communicate ka, that's it. Oh, if dili siya mo kuan nimo unsa na o ganahan kag lain nga phone din tigumi siya until makuha na nimo. Save up and then learn to be grateful good in all things. I always practice that one, being grateful kay usahay we cannot, when we scroll through social media, we cannot help but compare ourselves to those pictures. Nice kaya pictures, nice kayang mga travels, ingon ana. But you don't know how they are outside of social media, outside their life. I'd rather have a quiet life in social media. I'd rather have a quiet life rather than brag things in social media ba nga di na kinahanglan. Ako mo post, para nako mo post man ko pero kanang dili tanan i-post. Kay para nako na maputay privacy pud o ana ba. Then kuan sad kanang always be humble good in anywhere you go. Kay that's very kanang nindot na siya nga character nga kanang dili gyud na dili siya bati ba. Kung humble ka nga tao kay nindot purposeful imong kinabuhi, naa kay happiness within, and then naa kay kanang sense of fulfillment ba nga ang other people manotice pud na sa imong aura. Then sila pud mura nimo sila ma-influensahan ba. As what I've said, mas nindot magunang you lead by example, God. As you lead by example, people will believe you because you have a good character. They trust you for who you are and you don't need to brag onto things. So ikaw day, unsa man imong mga habits nga tan-aw nimo or na mga mindsets nga maka-consider gyud ka nga truly rich gyud ka nga tao or truly rich gyud nga mga tao. Kuan siya de kanang aside sa what you've mentioned, no, kung gusto gyud ka kana pamuharuhay sa kinabuhi nga dato, kuan siya kanang you need to work hard. You need to work hard kung gusto gyud ka imong yung goals is to become rich or kada bang nagi kay goal nga ang imong generations to follow will also benefit ba sa imong kung you work hard. If you fail, it's okay. Failure is part of your success story. And in everything you do, whether you have a small blessing or a big blessing, you glorify God. Kay kon mas kuan man sa Ginoo nga ay bless pa ni nako more. Because kana bang i-acknowledge nimo siya ba nga tanan nimo naa sa imuha, whether kabtangan ba na for example is not from kuan but tungod pud sa Ginoo. And have the sense of purpose. Unsa man gyud imong purpose? Kay naman gyud uban nga dato na kaayo pero still feeling empty. Yes. Mabay na lang giingon kanang dili baya tanang dato kay malipayon. Ngano man na? Empty, feeling empty gyapon ba? Oo. Alone, unhappy. Yes, I have all this material possession pero I'm alone. It's because of your character also. So when you kuansod kana unsa man gyud imong purpose nga madato ka? Your purpose is to help your family. Your purpose is to help others. So, mao na siya kay kung naa magud kay purpose nga gusto ka mo dato, naay sense of like happy mo heart, kay sense of fulfillment and contentment ba sa imong kasing-kasing. And you're also kuan kanang leaving a legacy. Kung sa may legacy nga imong gusto gyud ibilin sa kalibutan. Correct. Dato lagi ka pero ang imong kadato di man pud gikan sa imong hinaguan. Dato ka gikan sa hinaguan sa uban. Kanang dato ka kay tungod kay kanang bati nga pagkadato ba kay kanang nangilad ka or kanang ginakuan nimo kanang undermine ka og tao ana ba. So maintain, as what Abby mentioned, maintain also a good relationship nga you're not above other people. You're not above the law. You're not above. You're just equal. Dahil lang ang diferensya lang kay nakay kwarta, nakay you. If nakay kwarta, you own your time. You have freedom. Ana ba? Pero we're just the same human being. Kuan. So have that gratitude and that in everything you do, you glorify God. Kay mas i-bless pa ka ni Lord
kung sa man imo mga kanang persevere, do not give up, and kuan gud mag-hopeful gid ka day, no? Nga maabot ra gid ka kay usahay man gud gusto ta instant dayon, no? O mo ba nagiingon nga it takes years for a wine to be a wine. It takes a cheese to be a good cheese kay mo agi pag-process. Ang kamahalon, no? Fermentation mga ana. So kana take your time, ayo kayo pag-rush on things kay in the right time if kanang magiampuon lang ka and you are visionary ba nga sige lang kana maguna usahay ba ganahan kag instant gratification ba that you tend to forget that failures and lessons that you go through along the way is part of in case ma-successful na ka. Kay naamang kay ma-share nga story sa tao nga, oy, niagi ko. And that story, you don't know, maybe inspire other people through that niya. Kung shortcut ni mo, sa man imong mastorya sa mga tao, nga. Kanang hinatag na, bang, kuala niya, di po ka kanang, gusto lagi ka mo, imong goal is to become rich. Madato ka. Niya, imong goal is to, na kay mga kabtangan, ani-ani, yuta, unya wa day kay gibuhat naghuwan tama di ay ka. Kung sa makay so mo naman mo ana bang Ginoo nga lihok pod. Lihok tao kay tabangan ti ka. Correct. Mo gitinud pila nasa Dios ang awa, nasa tao ang gawa. So, tinud eh. Kay makita man sa Ginoo mo kakugi, i-bless ka ni Lord, i-align sa Ginoo ang mga tao nga makatabang sa imo, nga moangat ka sa kinabuhi. Mao gyud ana, correct oy. Mao na inana. So mao na siya ha, be patient and in the right time you will be successful in your own. You will be truly rich in life with contentment, unsa pa day with contentment, with being humble. Kanang and with joy and happiness in your life. Correct. Tinuod. So, naamang gid mi mga Bible verses before mi mo end, no? So, mo ni siya among napili nga Bible verse nga very timely, relevant. Mura man tagkuan ani Miss Universe. So, keep your life free from love of money and be content with what you have, for he has said, I will never leave you nor forsake you. This is coming from Hebrews 13 verses 5. Sa Bisaya pa, likayi ang paghigugma sa kwarta ug magmalipayon sa imong naa. Kay siya miingon, dili ko magbiya ni mo, ni pasagdan ka. Correct, di ba? Hebrehanon 13 versikulo 5. Di ba? Naana gid na sa Bible. Di ba? Very comforting kayo nga. Along the way, naara gid ang Ginoo. Never give up lang gid. Laban lang sa life. Correct. So, Day. Yes. So, think about your own life. Are you chasing real riches or just appearance of wealth? Start focusing today on what really truly matters and share your story to inspire others on your journey to genuine richness. So once again, we hope you enjoy today's podcast and learn a thing or two to become the best version of yourself. As I always say, every day is a learning. This is Avi and Joy. We are truly Maka Proud. Till the next one, guys. See you soon. Road to 100 subscribers sa YouTube. Maluoy taon mo, guys. Sure, nagpakaluoy na. Subscribe and watch sad mo, okay? Para maka-learn pud mo, di ba? And comment down sa inyong ganahan nga mga topics nga among i-discuss or among i-kuan sa inyo ha ba? Kay para community, mga good ta diri. Okay, bye!